Mayong hapon sa matag usa ka nato. Welcome sa atong catechism class dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. And once again, ang atong tumong ug katuyuan niining atong ginabuhat mao nga ma-establish, malig-on ang buluhaton dinhi sa Iligan diha sa mensahe sa ebanghelyo, diha sa pagtulon ang Kristyanismo. Dili nato buot nga ang usa ka buluhaton mag-exist sulod sa daghang katuigan pero huyang gihapon ang theological foundation niini. No, we want a church that is really strong in its theological foundation, and I believe that it is all for the glory of God. Ang atong topic karong hapuna ang mahitungod sa pagtakda sa Ginoo sa tanang mga butang, the decrees of God. So ikaunom nato nga topic. But as a review mga kaigsuonan, atong pasabot sa matag usa ang ato ang outline sa atong pagtuon nining atong Christian Catechism class. We started with the chief purpose in life, and that is to glorify God and enjoy Him forever. That's question number 1. And then we studied bibliology, the doctrine of the scriptures. Questions number 2 hangtod sa number 4 nga naghisgot mahitungod sa sufficiency of the scriptures, the reliability of the scriptures, and the principal content of the scriptures. And then 2 weeks ago, atong gisugdan ang doctrine of God or theology proper. Ang eternal glory and mighty works of God. Questions number 5 hangtod sa 41. So taas-taas gid kaini nga section sa atong pagtuon mga kaigsuonan mahitungod sa doctrine of God. Ug karon naa pa kita sa question number 5 hangtod sa number 9, the doctrine of God. And then Lord be willing, didto na ta sa doctrine of the original creation, and then the doctrine of redemption from sin. Pero karon kining Roman numeral number 1 mo kini atong pagatapuson karong adlaw, nasugda nato ni 2 weeks ago. So, isip review sa ato ang pagsugod sa doctrine of God or theology proper, atong gitubag ang pangutana, what is God? Unsa ang Dios? Ug ang tubag, God is a spirit, infinite, eternal, and unchangeable in His being, wisdom, power, holiness, justice, goodness, and truth. Ang Dios Espiritu, walay kinutuban, walay katapusan, ug dili mausab sa iyang pagkasiya, kaalam, gahom, pagkabalaan, hustisya, pagkamaayo, ug kamatuoran. And then we answered also question number 6. Are there more gods than one? Aduna pa ba'y mas daghang mga Dios kaysa isa? Ang tubag, there is but one only, the living and true God. Adunay usa ra gayud ang buhi ug tinuod nga Dios. Also last meeting atong gitubag ang pangutana, how many persons are there in the Godhead? Mao na kini ang doctrine of Trinity. And by the way, ang atong mga leksyon ato kining gi-upload sa YouTube sa channel nga Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo, tuwa didto tanan ang ato ang mga theological lessons, ang ato ang catechism class, except sa lesson 1 nga wala nato kadto ma-record mga kaigsuonan. So how many persons are there in the Godhead? Pila ka mga persona ang anaa sa usa ka Dios? Ang tubag, there are 3 persons in the Godhead, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and these 3 are one God, the same in substance, equal in power and glory. Adunay tulo ka mga persona sa usa ka Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Balaang Espiritu, ug kining tulo usa ra ka Dios, susama ra sa kinaiyahan, tupong sa gahom ug kahimayaan. So kung gusto ninyong i-review ang atong lesson on the doctrine of the Trinity, visit Ang Putling Ebanghelyo on YouTube. So sa atong pagpadayon sa atong theology proper portion of our catechism class, atong pagahisgutan ang question number 8 and question number 9. Mahitungod kini sa pagtakda sa Dios sa tanang mga panghitabo niining kalibutana. Gikan sa pagmugna sa kalibutan, gitakda na kini sa Ginoo, walay aksidente sa iyang atubangan.
So, question number 8, what are the decrees of God? Unsa ang mga gitakda sa Dios? Ang tubag mga kaigsunan, the decrees of God are His eternal purpose according to the counsel of His will, whereby for His own glory He has foreordained whatsoever comes to pass. Ang mga gitakda sa Dios mao ang iyang walay katapusang tumong. Sumala sa sugyot sa iyang kabubuton. Wala may advisor ang atong Ginoo sa iyang pagbuhat sa tanang mga butang. So, ang iyang kaugalingon, ang iyang advisor, tigsugyot. Sumala sa sugyot sa iyang kabubuton nga diin alang sa iyang kaugalingong himaya, gitakda na niyang daan ang bisag unsa nga mga panghitabo. So para asa kini? Alangan naman og para sa laing tawo, it is all for the glory of Himself. It is all for His own glory that God has foreordained whatever comes to pass. Ug doon na kitay mga scriptural warrant niini mga kaigsunan. God has already decreed everything. Apil na ng mga specific nga nahitabo sa imong adlaw, whether ganahan ka sa panghitabo or dili. Apil na nang nawadaan ka tingali og 1,000 sa imong pitaka, nakuutan ka. Apil na nang nabuak ang imong mahalon kaayo nga flower vase. Kining tanan gitakda sa atong buhi nga Dios, mga kaigsunan. Walay aksidente ni ining kalibutana, ang tanan nahitabo sumala sa pagbulutan sa Dios. Ang giingon sa Daniel chapter 4 verse 35. Ang tanang lumulupyo sa yuta giisip nga wala, ug iyang ginabuhat ang sumala sa iyang kabubuton sa kasundaluhan sa langit, ug sa mga nanimuyo sa yuta, walay makapugong sa iyang kamot o makasulti kaniya unsay imong gibuhat. Andiyat daghan kaayong mga tawo nga di gani sila kasabot sa dagan sa ilang kinabuhi or bugat ang mga panghitabo sa ilang kinabuhi. Ang Dios ilang i-question. Ilang i-question ang pagkamaayo sa Dios, ilang i-question ang kaalam sa Dios, but pasabot ilang gi-elevate ang ilang kaugalingon into someone who is better than God. And that is really an insult to God. Ang Dios, mga kaigsunan, adunay kagawasan nga mubuhat sumala sa kabubuton niya. Iyang buhaton ang iyang tumong. Ang tawag ni ana mga kaigsunan, the doctrine of the sovereignty of God. Okay, ang pasabot ni ining sovereignty, labing labaw. Ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman ug aduna siya'y kagawasan nga i-execute ang iyang kabubuton. Wa gyoy makapugong sa kabubuton sa Ginoo. So kung dili kabubuton sa Ginoo nga mahitabo kanimo, ang nahitabo sa imong kinabuhi karon dili gyud na mahitabo. Pero gumikan kay nahitabo naman, dawata ka na nga adunay luag nga kabubuton, nga adunay pagsalig nga ang Ginoo wala ga tripping sa nahitabo sa imong kinabuhi. Of course, doon na kay responsibility because the Bible is also teaching us that we are responsible for our actions and for the consequences of our actions, but dili man conflict ang human responsibility ug ang sovereignty sa atong Ginoo. Ato kining makatunan sa mga musunod pa natong pagtuon. Gumikan kay atong giilang nga lisod kaayong itakdo ang doctrine of God's sovereignty and man's responsibility. Ug majority of the people in the world nga wala nakasabot niini ilang gibangga as if conflict kining sovereignty of God and the responsibility of man. But no, dili mga kaigsunan. Ato kining makatunan sa mga musunod nato nga mga pagtuon. Matod pa ni Charles Spurgeon, most men quarrel with this, God's sovereignty. Kasagara kuno sa mga tawo, mukontra sila sa doctrine of God's sovereignty. Kining doon na ba'y kagawasan ng Ginoo sa pagbuhat sa iyang kabubuton. But Mark, the thing that you complain of in God is the very thing that you love in yourselves. Ang usa ka butang nga gireklamo nimo mahitungod sa Dios, mo ka na ang butang nga buot nimong mahitabo sa imong kinabuhi. Nga gawas nun kang mubuhat sa imong kabubuton nga walay mupugong nimo. So the very thing that you complain of in God is the very thing that you love in yourselves. Every man likes to feel that he has a right to do with his own as he pleases. We all like to be little sovereigns.
So matag usa ka nato murag gusto nato nga mabati nga aduna kitay katungod sa pagbuhat sa bisag unsa nga atong kabubuton, gusto nato nga mahimo kitang mga little sovereigns. Pero kung tudlo nato nga ang Ginoo adunay complete nga kagawasan sa pagbuhat sa iyang kabubuton, dili ta ganahan nga ihatag kana sa Ginoo nga attribute, pero ganahan kita nga mo kanay mahitabo sa ato ang kinabuhi nga mabuhat nato ang kutob sa ato ang gustong buhaton. You see how arrogant man is, garbuso kayo sa nga tanan. But now, mga ulod lamang kita nga nagkamang ibabaw sa yuta, ang Dios soberano nga Dios. Ang pasabot nining soberano, labing labaw, sovereign mga kaigsuunan. God has already decreed everything. Okay? Ang sumpay sa pagpasabot sa Daniel 4:35, hinaot nga aduna kitay attitude, aduna kitay espiritu nga magbow down, magpasakop sa sovereignty of God. No doctrine in the whole world, no doctrine in the whole word of God has more excited the hatred of mankind than the truth of the absolute sovereignty of God. Gidumtan kini nga doktrina sa mga tawo, mga kaigsunan. Dili gyud sila ganahan niini nga doktrina nga ang Ginoo soberano, nga ang Ginoo mo'y gatakda sa tanang mga butang nga mahitabo, nga ang Ginoo mo'y labing labaw, he has prerogative, he has complete freedom. Dili gusto ni sa mga katawhan. Pero mga kaigsuunan, ang Ginoo soberano. There is no attribute of God more comforting to His children than the doctrine of divine sovereignty. Pero kung ato kining masabtan nga ang Ginoo labing labaw ug walay aksidente sa iyang atubangan and He acts in accordance to His perfect wisdom, this is also very comforting. Wala na ilaing comforting nga doctrine mga kaigsuunan. Gawas pa niini nga wala day nahitabo sa ato ang kinabuhi nga wala gimbutan sa Dios. Dili kini aksidente kining tanan, and this is all for our good. Gumikan kay nagsaad ang Ginoo sa Romans 8:28, kung ikaw anak sa Dios, nahigugma kaniya, gitawag sumala sa iyang kabubuton, all things work together for good. Mo kini giingon sa Bible. If God lights the candle, none can blow it out. Kung gidagkutan sa Ginoo ang kandila, walay makapalong niini. Timan-i ka na higala. God does anything and everything that He is pleased to do. Sumpay pa, matud pa ni J.I. Packer, mga kaigsuunan, to know that nothing happens in God's world apart from God's will may frighten the godless, but it stabilizes the saints. So mahimong mahadlok ang mga dili Dios no, ang mga dautan mahadlok sa kamatuuran nga walay butang nga nahitabo niining kalibutana gawas lamang sa pagbulutan sa Dios. Mahadlok ang mga dautan niini, pero ang mga katawhan sa Ginoo ma-stabilize, ma-comfort kita, malig-on kita. None can ward off His hand. Walay makapugong sa kamot sa Dios. His hand speaks of His authority and power. He is omnipotent. Ang atong Dios, omnipotente. But pasabot, makabuhat siya sa tanang mga butang. Ang katuyuan sa Ginoo dili gayud madismaya, dili mapalpak, dili ma-frustrated. There is none like God. If a purpose of God came to naught, but pasabot, kung dili mahitabo ang tumong diay sa Ginoo, it would imply that there is a power greater than God's. So kung dunay kabubuton sa Ginoo nga dili mahitabo, ang implication niya na duna pa di ay power nga mas dako pa kaysa Dios. It would imply that someone could stay His hand when He designs to do a thing. But pasabot, duna di makapugong sa mga kamot sa Ginoo kung larawon niya sa pagbuhat ang usa ka butang. But the Bible tells us, none can stay His hand. Atong basahon og utro ang Daniel 4:35. Ang tanang lumulupyo sa yuta giisip nga wala, ug iyang gibuhat ang sumala sa iyang kabubuton sa kasundaluhan sa langit ug sa mga nanimuyo sa yuta, walay makapugong sa iyang kamot. None can stay His hand. Ug makasulti kaniya unsay imong gibuhat. So wala gyud maka-question sa gibuhat sa Ginoo, mga kaigsunan. Klaro kayo.
Matud pa sa Romans chapter 11 verse 36, nganong gibuhat sa Ginoo ang tanang mga butang, ang tubag it is all for his glory. Alang kini sa iyang kahimayaan. Tungod kay gikan kaniya ug pinaagi kaniya ug alang kaniya ang tanang mga butang, maanaa kaniya ang kahimayaan hangtod sa kahangturan. Amen. Alang kaniya, wrong spelling. So, for from him and through him and to him are all things. Unto him be the glory and honor forever and ever. Amen. So tulo ka prepositions ang gipakita niining Romans 11:36. Una is from him. Tungod kay gikan kaniya. It means God is the all-sufficient cause and source of everything. So siya ang tinubdan sa tanang mga butang. Ang Ginoo mo'y hinungdan sa tanang mga butang. God is the originator of all things. All things come from him. Ang ikaduhang preposition kining pinaagi kaniya or through him. It means ang tanang butang gikan sa Ginoo, but it is also through him that all things are maintained and preserved and ruled. So, God is the maintainer, the preserver, the ruler. Muna nga, dili nato i-question ang Ginoo kung na-expired na ang kinabuhi sa atong lula, mipanaw na siya, gikuha na sa Ginoo. Or na-expired na ang kinabuhi sa atong tatay or nanay. Or dili nato i-question ang Ginoo kung one of these days makaplaga nato nga masayra nato nga duna daytay terminal nga sakit nga mo'y mahimong hinungdan sa atong kamatayon. No, ang Ginoo mo'y nag-maintain sa atong kinabuhi, nag-preserve, siya mo'y nagmando. So kung hangtod diha ra gyud taman di ang atong kinabuhi, dili kita mo reklamo. Kaya ang Ginoo duna siya katungod nga mohatag og kinabuhi ug doon na po siya katungod nga mobawi niini. Ang importante, mga kaigsuunan, nga sa dili pa kita kuhaon sa Ginoo, nailhan nato siya ingon nga atong bugtong Dios ug bugtong manluluwas. Ang ikatulo nga preposition kining ug alang kaniya. Sorry for the wrong spelling. To him means God must call every creature to account to him. But pasabot tanang mga binuhat sa Dios manubag ngadto kaniya. To him all things flow toward God. Paninglan kita sa Ginoo. He is the end purpose. Nag-exist kita alang sa Dios. All things will find their culmination in God. He is the reason why all things exist. And therefore, tanang kahimayaan atong ihatag sa atong buhi nga Dios, atong ibalik. To whom be glory forever. This should be the single desire of the Christian. Ang tinuod nga Kristohano na aduna gayoy kasing-kasing nga mohatag og kahimayaan sa Dios. Dili nato ilugon ang kahimayaan sa Dios, kundi atong ihatag or ibalik sa atong buhi nga Dios. And all things are decreed by God, gimbutan sa Ginoo, gitakda na sa Ginoo according to his purpose. Sumala sa iyang katuyuan. For example, Ephesians chapter 1 verse 4. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan no? Sumala sa pagpili niya kanato. This is the doctrine of election. Ang Ginoo dunay katungod nga mipili sa iyang pagaluwason, sa iyang mga katawhan. Sumala sa pagpili niya kanato kanusa. Sumala sa pagpili niya kanato diha kaniya sa wala pagitukod ang kalibutan. Aron kita mahimong balaan ug walay buling sa iyang atubangan diha sa gugma. Now, dili nato pamabaw ang buot pasabot ni Pablo ni ini mga kaigsunan. We are not to diminish what Paul writes here. Believers are chosen by God, and they are chosen before they have done anything or have been anything for God. Sa wala pagani namugna ang kalibutan, ang mga magtutuo anaan na sa kasing-kasing huna-huna sa Ginoo, gipili na sa Ginoo. Matod pa ni A.M. Hunter mga kaigsuunan. What election means in simple terms is this. God chooses us before we choose Him. Laro kayo na. God does not choose us because we deserve it. Wala biya deserving sa ato, bisag isa, makasasala tang tanan. And God does not choose us to be His favorites, but to be His servants. Wala po ta gipili sa Ginoo aron mahimo niyang favorites, kundi gipili kita sa Ginoo aron mahimo niyang mga sulugoon, mga ulipon, mga lagad kaniya. But our God is not a cruel master. Dili pareha sa salaog ni Satanas nga cruel master.
i-destroy gayud ang atong kinabuhi. But our God is the God of freedom. Yes, we serve Him, we are His servants, but we are happy in the service of the King. Matod pa ni John Calvin, mga kaigsuunan, God prepares His elect for hearing and gives them ears for that purpose. Ang gipili sa Ginoo iya pong giandam sa pagpamati sa iyang pulong ug gihatagan pod kuno sa Ginoo ang iyang mga gipili og igdulongog aron maminaw ug mudawat sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. At the heart of the election doctrine throbs God's freedom. Freedom sa Ginoo. Dunay kagawasan ng Ginoo nga mubuhat sumala sa iyang kabubuton. Okay? So according to His purpose, Ephesians chapter 1 verse 11 to 12, ang giingon din mga kaigsunan, diha kaniya nakadawat usab kita og usa ka kabilin nga gitakda niadtong una pa sumala sa katuyuan niya nga nagabuhat sa tanang mga butang sumala sa iyang desisyon ug kabubuton. Aron kita nga unang misalig kang Kristo mabuhi aron daygon ang iyang kahimayaan. So, gitakda kuno sa Ginoo ang tanang mga butang sumala sa iyang desisyon ug kabubuton. Nganong nahitabo ang mga butang? Nganong nahitabo ang mga panghitabo sa atong kinabuhi? Nahitabo kini sumala sa desisyon ug kabubuton sa Ginoo. Dili lagi gyud ta mo reklamo mga kaigsunan, ang tanang mga butang naa sa ilalom sa pagbulutan sa atong buhi nga Dios. Matud pa ni G. Campbell Morgan, our God is a God who not only wills, He works, and He works according to His will. Consistent gayud ang Ginoo. Kita dili kita consistent. Magplano kita sa mga butang nga atong buhaton pero posible nga dili mahitabo. But our God is consistent. He wills and He acts according to His will. The word counsel stands for deliberate planning and arranging, in which the ways and means of carrying out the will are considered and provided for. Sa laktod nga pagkaistorya mga kaigsunan ang mga magtutuo, in this case, we who were the first to hope, kita mga tropeyo, mga trophies of the grace of God, exhibiting what He can do with such unlikely raw materials and thus bringing glory to Him. So kita nga mga magtutuo, mga trophy di kita sa pagtakda sa Ginoo nga nahitabo nga ri kanato ang kaluwasan na dawat nato nga dili biya gyud kita takos nga mudawat niini kay mga makasasala man kita. Okay? So, mupadayon kita sa question number 9. Duha ka questions ang atong pagatubagon niining takna sa kahaponon gumikan kay atong gitapos karon ang Doctrine of God na introduction. Okay, how does God execute His decree? Giunsa pagtuman sa Ginoo ang iyang pagtakda or ang iyang gitakda, giunsa pagtuman sa Ginoo ang tubag. God executes His decrees in the works of creation and providence. Gituman sa Ginoo ang iyang pagtakda diha sa mga butang at diha sa mga buhat sa paglalang ug sa probidensya. Remember, wala lang kay gibuhat sa Ginoo ang tanang mga butang, kundili siya po ang nagmando sa tanang mga butang. Wala lang kay gibuhat niya ang mga kahoy, siya gyud ang nagpatubo sa mga kahoy ug nagpabunga niini. Ug kung kabubuton sa Ginoo mamatay ka ng kahoya matumba, wala na kitay mahimo. Okay? Nganong gibuhat sa Ginoo ang tanang mga butang? Gitubag kana sa Revelations chapter 4 verse 11. Para sa iyang pleasure, para sa iyang kalipay, gibuhat sa Ginoo ang tanang mga butang. Revelations 4:11, angayan ka o Ginoo ug among Dios nga mudawat sa kahimayaan ug kadungganan ug gahom. Tungod kay gibuhat nimo ang tanang mga butang ug tungod sa imong kabubuton nabuhi sila og nalalang. Di ba? Ang papel sa Ginoo isip magbubuhat underwrites all worship of Him. Nganong atong pagasimbaho ng Ginoo because He is our God, He is our Creator. For He alone is Creator and all else is creature and therefore entirely dependent upon His will for continued existence. Aron magpadayon ang atong existence ni ining kalibutan na dependent lamang gayud kita sa kabubuton sa Ginoo. Muna nga ang atong buhaton magampo kita ug atong atimanon ang atong lawas. Dili ta magsakit-sakit, dili ta magbilar-bilar, dili ta magabusar sa atong mga pagkaon ug sa atong lifestyle, and we entrust everything unto God. Ug mo ginay gisugo sa
Ikaunom nga sugo, do not kill. Apil naman ana kanang naang dili nato patyon ug anam ana mga atong kaugalingon pinagi sa mga bisyo ug sa mga abusive nga mga food intake. Atimanon nato ang atong kaugalingon by eating the right kind of food. So mo gina siya ang kay mo may sugo sa Ginoo, do not kill. But even so, daghan kayong mga careful kayo sa ilang pagatiman sa ilang lawas pero namatay gihapon og sayo. Gumikan kay ang Ginoo, do na siya'y katungod nga kuhaon kita niya sumala sa iyang kabubuton pero dili kana naga-excuse sa atong responsibility nga kinahanglan atong atimanon ang atong lawas. Timanan nato kana mga kaigsuonan. Matud pa ni John MacArthur, you cannot worship God in a vacuum. You cannot worship God apart from His revelation. Dili kita mangaghap sa Dios kung kinsa siya. Kung unsa ang iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon. Now, gipadayag sa Ginoo ang iyang kaugalingon nga siya soberano labing labaw. Ato siyang simbahon ingon nga soberano nga Dios. Ingon nga Dios nga adunay kagawasan sa pagbuhat sa iyang kabubuton, mga ato siyang tahuron. Dili ta basta-basta og reklamo sa Ginoo sa mga nahitabo sa atong kinabuhi. Worship begins in holy ecstasy. It ends in holy obedience. Or it isn't worship. So kanang pagsimba nga naara og kalipay kay na-inspire sa mga upbeat songs, praise and worship songs. Pero pagkahuman sa pagsimba, paghuman sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, the usual things nga ginabuhat sa mga worship services, pagkahuman walay obedience, walay pagpasakop sa kabubuton sa Ginoo, wala gyud tinuod nga nagasimba ng tawhana, program lamang ang gibuhat ni ana or gitambungan. Isip konklusyon, ang giingon sa Psalm chapter 115 verse 3. Ang among Dios anaa sa mga langit, iyang ginahimo ang bisag unsang buot niyang buhaton. Og gipadala sa Ginoo ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron luwason ang mga makasasala. O kabubuton sa Ginoo nga ang iyang pagaluwason maghinulsol sa sala ug musalig lamang kaniya ingon nga Dios ug manluluwas mo nga duna kay responsibility higala nga talikdan nimo ang sala, maghinulsol ka sa sala ug musalig lamang ikaw sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Ug ang saad sa Ginoo nagpabilin nga tinuod, ikaw maluwas kung imong gidawat si Kristo, gisaligan lamang siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo ang imo ang grasya nga masabtan gayud kini sa matag usa, ma-review pod kung dunay gikalibgan ug i-share pod kini sa uban, i-spread ang kaalam ug kahibalo ngadto sa uban. And in this way, among natuman ang imong kabubuton nga manangyaw kami sa imong pulong sa ebanghelyo ngadto sa mga tawo. Salamat o Dios. Mo kini among gipangayo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa iyang pulong. God bless us all.